Hello mga kabisaya, welcome back sa akong channel. For today's video guys, what tayo laing ma-content kundi about Ranisa, akong mga babies. So guys, before ta mag-start, please do subscribe, like, share, and comment na din. And then, ay kalimtaang timba ang bagtinga na sa mong kiliran. So guys, mag-intro sa keep on watching sa akong mga babies nga 1 month old. Pundo ko na mo diya. Subuan ninyo. Na? Ang magawas ng Jod. Ina mo gawas? Gawas? Tagaan. Cute. Nahan sila mong gawas guys. Malingot. Wala pa ni kamot. Nagad na. Pundo diham, pundo. Kapod. Hi, maghilom ko naman, maghilom. Na. Ay. Naghilom na itong usa, oh. Gawas gyud. Ha? Ka? Hey. Gawas yun. Oh, wow, 1 month na ka mo. Nah, tanawa mo lagi kang gabas. Wow, sila kabulan. Wow, ang guro na ni. Erag inahan. Nah, tutoy mo lagi. Hindi na patutoy si Bumi. Nagkanaguran di tango ng mga buwangan eh. Asan na kay tango? Na, panawa kay tango. Patanawa ka na. Uy. Huwag na yan ang balay. Gusto nila ng sarasura. Tutu. Hello, mo na, nangahilom na mo, kaya kagawas mo.
Oo nga naman. Sakay Zian. Mama sakay Mami. Hmm. Mama Zian airplane. Mm. Come here. Ikaw po yung duol. Ikaw po yung... Ang pala yung magka... Troy. Si Troy. Papundog bom. Gatong ko lang sila na. Na. Ito guys, 1 month. 1 month na sila. Hello mga bebes. Turag amahan tao. Na. Ay, Myung. Come here, Myung. Turag mother. Na. Sige, gap. Kuan. Turag amahan. May naman tubig. Sian! Give me water. Butang nga to. Butang nga sa tuyo-tuyo. Dili. Butang nga sa tuyo-tuyo. Dili. Butang nga na. Iliyaob. Ay. Ano ba? Butang. Tubig. Butang na di ha? Ay, inoo. Open. Wa na. Sige, butang. Uminom ko ng tubig. Na, di ugi uhaw. More water. Lagi. Giuhaw. Giuhaw na sila. Bas kana. Na. Okay na. Enough na. Uhaw, toy. Shh, Mami. Ay, pasagdi ako na sa bumi. Ay, balik na dito. Butang sa lamisa ng kuan. Kanang, na, butang. Lamisa. Lamisa. Airplane. So, ayan guys. Mana mo ginom? Oy. Pero balik mo dito ay siling katyabaw. Nahan dyan mo sila lakaw-lakaw. Alam mo si maglakaw-lakaw. Nag-mother guys. Sumunod ko rin mo kong tiil. Try. Mama. Sa house. Ito mi ito. Na. Dito mo masulod. Happy 1 month. Oh, 1 month na sila. So, 1 month na sila. Cute mo na. Balingot.